Gikasuhan na og kasong kriminal ang nanag-iya sa kontrobersyal nga proyektong Monterasas ni Cebu nga mao'y gitumbok nga usa sa mga hinungdan sa grabing pagbaha sa dakbayan sa Sugbo. Sa investigasyon sa Department of Environment and Natural Resources, nasuta sa ahensya ang kalapasan sa developer sa Revised Forestry Code human makita nga pipila na lang ka mga punuan sa kahoy ang nagpabilin sa project site. Si Orchid Slapingkaw sa report. Tungod kuno sa pagputol sa mga punuan sa kahoy sa Monterasas project sa dakbayan sa Subo, gikasuhan sa DENR niadtong Disyembre 3 ang developer sa proyekto tungod sa kalapasan sa PD 7805 o ang Revised Forestry Code. For the Monterasas case, we already filed a criminal case on December 3, 2025 for violation of Section 77 of Presidential Decree number 705 or the Revised Forestry Code against the corporation. Nahimong kontrobersyal ang high-end residential project sa kilid sa bukid sa gihimong daw sama sa rice terraces. Dihang nasinati ang grabing pagbaha sa dakbayan sa Sugbo niadto Nobyembre 4 tungod sa Bayong Tino o sa kini sa gibasol sa mga molupyo nga hinungdan sa pagbaha. Sa investigasyon sa DENR, nasayran nga pipila ka mga punuan na lang sa kahoy ang nahibilin sa lugar subay sa satellite imagery niadtong tuig 2022. Makita nga may kapin sa 700 ka mga punuan sa kahoy nga naa sa project site apan sa katapusan nilang inspeksyon, unsi ka mga puno na lang kuno ang makitaan. We have evidence that we have gathered, we have satellite imagery, and then we had an inventory conducted in 2022 of, I think, there was, if I'm not mistaken, there was an intention to apply for something because a inventory was conducted in 2022 which identified 745 trees, and last we checked, I mean when we checked recently, there were only 11 trees left. Gisuwayan sa GMA News nga makuhaan og habig ang Mon Property Group nga nanag-iya sa proyekto. Apan sa unang gipagawas na nilang pamahayag, daan na nilang gihimakak sa Mon Property Group nga namutol sila og mga punuan sa kahoy sa luna diin gidevelop aron tukuran sa Monterasas di Cebu. Mga sagbot lang og wala pa makatubo nga mga kahoy ang ilang gitangtang nga mitukma usab sa nalatid sa Environmental Compliance Certificate. Sa una nilang pamahayag, gidisenyo nila ang proyekto nga makapundo og tubig uwan, pinaagi sa gitukod nila nga retention pond ug ubang mga istruktura nga makapugong sa pagbaha sa higayon nga mabundak ang uwan. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.